na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Nga naman ni pultahan! Di man maabli! Ay! Ay! Dili gud na. Di gid matuod ang pultahan. Hoy! Panuway! Abli ni pultahan! Panuway! Ay! Ay! Kinsa kang nag-ali diha! Abli ni pultahan! Ay! Usa tong akong nabati. May taos kawas. Kinsa man ka ha? Ikaw ang nagbutang og babaga ng pultahan? Hoy! Pagkawasa lagi ko din eh! Kung di ka gusto makatilaw sa amko, bubuanga ka! Pagkawasa ko! Unsa naman ni si amahan, oy? Sige man nog hagok. Paabotan na lang gyud nato siya nga makamata. Ay, Wala tayo laing mahimo. Dili na ito mahimo pukahon si Don Faustino. si Joel sa duwang balik, hainam sa ni siya, pa siyang balik din eh. Dili tingali maayo nga magsaba-saba ta Wilma. Ay pagbuot, oy, kung gusto ko mo tabi. Pagyaw-yaw dag imo kung gusto ka. Huwag gid mo ipagsinabtanay din eh. Attorney, lisod kaayo ikasabot ang mga taong sip-sip. Ako na ba sige igo nimo Wilma? Aw kung gihangan ka, aw, ikay nagsili. Gikinahanglan ninyo ang pagsinabtanay. Pag binati ay, kay kamo lang ang manununod. Na, pasag din lang gud mi attorney nga dili magkasabot. Gawas pa, magkabuwag-buwag naman sad mi hapit. Kay bahino na gud ang katigayunan ni amahan. O din ang inyong hunahuna. Ay oo, attorney, uy. Lisod kay kasilingan ning dili kasinabot. Mibuka na siya mga mata sa amahan. Hoy! Pitagin ay! Abli lagi ni pultahan! Panuway ka! Kinsa man ka nag-alis pultahan ha? Hoy! Oh. Doon ito. Kinsa lang nasa gawas! Abli lagi ni pultahan! Oh. Uy! May miabli na. Oh. Nana, abli na. Surprise ka! Naunsa Hanggaw ka, ka! Joel? Ha? Naunsa ka? Munukmod mga? Ikaw ba kitabangan? Ikaw may munukmod? Ay nalantani mo! Ha! Klaro kayo nga di ka gusto nga makatambong ko sa pagbasa sa testamento. Niyabag ka? Sige yamag. Kung mao pa na akong toyo, dili unta na kukuhaon ng alis sa pultahan nga bangko. Oh, usay. Oy, nausa raw sa mo dinhi. Gano'n nagkabubo to sa buka? Gialihan og bangko ang pultahan sa CR, madam. Maong wa dayon ko makagawas. Unsa? Kinsa may nag-ali? O anay lain, kundi si Eric. Dili na tinuod, madam. Ha, sa di tinood ha? Ikaw lang ni Adenis dool. Imo ko giablihan kay nakita na tingali nimo nga nagpaingon na dinis Madam Lily. Gusto na! Punong naman ang inyong lalis. Huh? Sige lang ko na. Patuo na tang tanan sa taas. Basahon na ang last will and testament ni Don Faustino. Ano ba ang gana? Gitawag pa sila si Eric o si Joel amahan. Kadugay pasad nila, oy. Kalma lang lagi, Wilma. Don Faustino, mahimo matingali nga unya na lang kinibasahon ang mga testamento? Mahimo Oh, karon mo ka na basahon samtang nagkinawa ako. ikaw ang mahibaw. Don Faustino, nasa si Joel Giri. Sige. Pahilo na niya kamong tanan.
Ikaw na ang bahala, attorney. Okay, sige. Pahilo na mo. Joel lingkod og tarong. Ari ka sa kunduol. Karon pamati mo. Kay basahon ko na ang panugon ni Don Faustino. Panugon? Panugon ang unahon nimo pagbasa, attorney? O Wilma, mao ka na ang panugon ni Don Faustino. Kakuya god, may panugon pa rin. Unsa man, gusto mong makabati sa tanan o dili? Sige na, Attorney Ado. Basahan ang panugon ni Amahan. Okay. Ang una na kong basahon karon, mao ang holographic will ni Don Faustino. Sinuwat kini sa kaugalingon niyang mga kamot. Pamati ka mong maayo. Aniya? Ako si Don Faustino Alegre. Ulitaw o guway anak. Nagsuwat ni ining panugon alang sa akong upat ka manununod sa akong katigayunan. Wilma, ikumot na ni mo kong kamutoy. Sorry. Unang panugon. Ang makakita sa singsing asol, mao ang makapanag-iya sa mansyon. Agig bonus. Sige, paspasin nagbasa, attorney. Ikaduha. Ang upat nako ka mga manununod nga sila si Wilma Swan, Joel Amogin, Eric Tan, o si Ila Virgil, mawa makadawat sa akong mga kabilin nga akong gibahin-bahin base sa akong kagustuhan. Excuse me, attorney. Yano, Wilma? Mahimo bag. Basahon na lang na nimo ang bahin sa among madawat, attorney? O ipaawahin na lang na nimo ang panugon ni Amahan? Pagbuot ni Don Faustino, nga basahon og una ang iyang personal niya nga gisuwat nga panugon. Paabot na lang god, Wilma. Ikatulo, ang tanan nilang masunod gikan kanako ilang kapahimuslan. Apan dili nila mahimong ibaligya. Unsa? Usa? Uy, Mao ka unsa na. gud ang klasiya sa panugon god? Naunsa gud na taon, attorney. Kung kami na ang tag-iya sa among masunod, do na nagyud mi katungod nga ibaligya kini. Mao ka na ang naa sa hunahuna ni Don Faustino. Mao kini ang iyang gustong mahitabo sa katigayunan nga iyang ibili ninyo. Dili ninyo ibaligya. Pero attorney, kami naman ang tagiya na god. May katungod na gyud mi nga mobaligya na. Di ba? Ay, salamat sa dili maayo ninyong reaksyon, Joel, Wilma. Amahan. Amahan, Karon, nahibaron ako nga mausik lang ang akong ihatag kaninyong katigayunan. Amahan, kuan, sorry, pero natural naman tingali nga. Nasulti na ninyo ang naa sa inyong kasing-kasing. Ug huna-huna, busa, aabuta na lang ninyo nga mamatay ko. O madawat na ninyo ang angay kaninyo. Amahan. Kuan ba? Una-una man lang namo ang among gipagawas. Naaman na sa palaod nga kung kami na ang makadawat sa among kuan. Gusto na Siyang buhay pa ko. Ako ba ang magbuot sa balaod? Makagawas na mong tanan. May sabutan pami o si Attorney Ado. Sige, Amahan. Eric, dali na. Sige, man. Amahan, sorry pero Magagawas
ka na, Joel. Wilma. Nagplano gid sila sa pagbaligya sila masunod kang amahan, Eric. Ngano ikaw? Wa balik ka mo grahuna nga ibaligya kining mansyon nga may kahibulungang nagpuyo. Ambot, pero Pero unsa, Ella? murag gibati ko nga nabalong ko ining dapita, Eric. Unsa? Kalagot. Dakong sayop ang atong nabuhat da. Nasuod gyud ta sa laang ni amahan. Wa gyud tingali siya plano nga hatagan tagkabilin. May plano siya. Pero gusto siya nga kontrolon ang tanan bisan kung patay na siya. Magkuha tag atong abogado, Joel. Unya na nato na una-una. Magpabugnaw na ta. Kuyaw kay taron. Unsa? Unsay kuyaw? Tungod sa atong gipakita kanina. Posible nga may laing mahunahunaan siya man. Ha? Og unsa man kuno na, be? Wa pa ko makaibaw. Pero klaro di kayo nga may plano gid siya. Makalagot. Saba man sa gugkay kagot. Ngano di ay ikaw? Wa ka magsaba-saba? Unsa may plano mo karon, Don Faustino? Way mausa sa tanan ato ni Kunya, unsa pa may laing ipabuhat mo nako? Parmate. Maortine ang gusto kong mahitabo. Sige, mamati ko. So, nagplano ka di ay nga magpabilin din eh. Posible. Nga naman. Unsa may nakapaghat nimo nga magpabilin din eh, Ella? Si Arabella. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!